deliver na mo tong gi-order nimo sa Shopee? Wala order. Ha? Wala order. Ha? Wala. Sapatos ug sandals imong gi-order sa Shopee, ma'am. Gamit ba ka og cellphone, ma'am? Gamit sa pero hindi crash naman. Ha? Ya, ma'am, dili ba ni siya pwede i-cancel? Kailangan lang gini siya kwaon. Ha? Okay sa mo og i-cancel nimo nakapirmahan. Ay, kung pirma ko. Ha? Open na sabi. Boy. Ikaw mag-open ani kay ikaw ang receiver. Ha? May birang ka. Dili mo paatras. Bayaran mo ni ha. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hello ma'am, good morning. I-deliver na mo tong gi-order nimo sa Shopee? Wala order. Ha? Wala. Sapatos ug sandals imong gi-order sa Shopee, ma'am. Sa imuha lagi nakapangalan, Kulita Risma. Ma'am, ayang address kay atbang sa kanang kakampi. O, imuha gid siguro ni. Ha? Napapadailain Conchita Risma diri. Ma'am, dili pa ni siya utang ha. Dili lang ni siya bayaran inig abot, inig deliver. Ha? Balig 2.5 ni siya tanan, ma'am. Sapatos ug sandal. Dili man ko tigamit ka na sapatos, uy. So kinsa kay nag-order ani ma'am sa imuha man gi pangalan? Ha? Pwede man nimo tan-awon dito kay nakakabutang imong pangalan dito ug imong address sa kuan. Sa items. Babayaran ba na? Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Gamit pa ka og cellphone, ma'am? Gamit sa pero hindi crash naman. Ha? Basig nasipyat lang ka ba? Natuplukan nimo sa Facebook o sa Shopee na order nimo dito. Di ba ni siya pwede i-cancel? Kailangan lang gini siya kwaon. Wala, uy. Ha? Wala kay kwarta? Nya, okay sa imo og i-cancel nimo picturean lang kana mo. Nakapirmahan. Ay, kung pirma ko. Ha? Isa ko ka. Sige, open na sabi. Kay sa imo man gud nakapangalan. Ikaw mag-open ani kay ikaw ang receiver. Ha? Ali, birahan lang. Ma'am, ali, birahan lang oh. Sige, birahan lang ni. Biralag. May birang ka. Dili mo. Bayaran mo ni ha. Ay, dili ko uy. Sige, tanawa sa oh. Surprise! Happy birthday! Birthday night! Birthday night! So ma'am, mayong buntag, may buntag sa tanan. So before dahil mi magsugod ma'am, magpaila-ilaw sa mi. Ako dahil si Albert, ug akong kauban si James. So ma'am, kami dahil ang staff sa AM Digos Flower Shop. Ug naami diri karon ma'am para ihatod ding sorpresa para sa imong ika 74th nga birthday. So ma'am, kisa man imong hinala nga nag-surprise sa imong karon? Wala man ko kay balo. Wala ko tayo hinala o kinsa sa imong mga anak, apo. Sige. So ma'am, before mo may balaan o kinsa nag-surprise nimo, kantahan sa kanamo pag-usab og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So ma'am Bingbing, happy birthday. Ma'am, pag-wish usa ma'am, tapos tayo pa ang kandila iniguman ni mag-wish. Yay! Happy birthday, ma'am! So ma'am, excited na baka makabalo o kinsay nag-surprise nimo? So gipakulbaan sa kauna no, usa ka gi tagaan og surprise. So ma'am, mao ni ilahang message para sa imuha. Ingon nila, happy birthday Mama Nanay Bingbing. Every year we wish for you have a long life and good health always. More birthdays to come. We love you so much. You know how much we love you. You are the one of the best nanay and mama to the entire universe. Stay healthy. Thank you for being a good, caring,
loving and understanding nanay and mama. We are so blessed to have a mother and grandmother like you, always being there for us. And again, happy 74th birthday nanay and mama, we love you. So sila Ay mo na kay good health, stay pretty from India. Happy birthday mo ora na. salamat. Stay healthy lang kami. Salamat kayo sa pagsabot sa ako kay happy birthday. Okay. Nay, happy birthday, Nay. Ako, ingon na, Nay, gang. Okay ra ang tawas of good health. Sige. Nay. Okay, salamat. Ikaw na po, unsa may masulti nimo sa imong anak ug sa imong mga apo? Pasalamat ko dako kay sa akong mga anak ug mga apo. Gila ko. Hindi natin daw ba ng panahon ba ng murag last na siguro na Uy, shush. baos. Ayan po na nanay. Dili Busy kay karon. Salamat ko sa Ginoo. Ako may ligay-ligayan pa ko ni. Di man ako mahibawaan ang panahon. Ay pa yung kayo ko ni akong 74th birthday. Daghang kaayong salamat sa akong mga anak, mga apo, ug sa naghimo ni ini. Salamat kayo sa inyo. Okay, so kato lang imong message, ma'am. Okay, ma'am, once again, happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Ang Bigos Flower Shop lang doula.